Mare, di, daka bigyan di. Agar aron. Hanya agar aron kap. Nakaarura kun. Usok pa yung aro din na eh. Sugar kap. Upay. Ay, kuha kami, Mare. mare. Natin kap. Kuha ito survey. Survey iti. Di, basta survey, mare nga. Dan city, kuha. Ayuda. Ano yan? Yun may awas nga ayuda. Mayat man sa ata na niya man ata nga tayo nga ayudan. 10,000 sa kanong ati, mare. Koy, mayat man kap niya ata. So ngayon ba, da kami nga, kuha pa nag-survey pa lang. Nag-survey kayo pa lang. Uy, nag-survey kami, Ay, malingini win kap. pa. Tanong ka. Umawat ka siguro, mare. Tayo ito kang luto eh. Win kap ah. Barbaring akap no. Maawat kami manintan. Kinapang lutom nyo. Ako pa, dalikan mo ni. Linong pa dati kay kayo min dati pam. Sagot kami nila kay ko kap. Yun, sabi talaga nila kay mo. Aman naman na makaramid ti, Ang dalikan mo. makaramid ti dalikan. So nga sakti nagarami din. Ati- Paraan atan kap. Nya ata yang amin. Ati mare kwa, damagik no kwa. Nalain ka ba ako mare? Nga. Na mamerde? Di padang matao? Ay han kap. Ah, Ang kaubra ata nga mamerdi ti padak nga tao. Kaasi di tao nga perperdim no kwa. ay, mare. Kaasi nung kakap nung kasjay ti ubrain ti padam nga tao. Agchismis mare, nalain ka? Ay haan kap. Adis. Ay, nalain hanggang nalain chismis? Haan kap. Takwa. Alangan nga rin. Chismis na ki. Adanak lang mi diti unig ti balay kap. Surat ko mare ah. Kap. Hanggang nga nalain agchismis nga rod niya mare. Haan kap. Hanak nga chismosa. Hanggang daw dawat ti, kung ano ka ba, agdadawat kasi dyan. Hamit kap. Ay, Hana agdadawat. nga kasjay win. Hana nga kasjay kap. Takwa. Narigat launay ni kwa. O, sige mare. Sakpay kidikap at agpadawat mo ka na sakti. Ay, sige pa, nagpadpadawat. Oo, nagsingpit-pit kaming mare. Minkap, kas day na niya ko. Ako nga, nagmarmarites siya mare. Hana ka? Aji, Hana marites. aji bigbigat kit. Hanggang umay nga magarkaro bakas di nga makimarmarites. Ay han ka. Ang kugali aja kas day kap nga makikarkaruba ha. O, sige mare. Pero sayang ati mare. Napay ngay kap. Sayang ata di may kantayo na mare kit. Giji chismosa, giji nalay ng chismis. Nga tining di kasan kap. Awang kiyang kami chismosa mare. Sayang ay 10,000 pemit mare. Nga tinin kap haan kap. Baliwam ata. Chismosa na. Di nagsurvey kami rin mare. Chismosa na kap. Tala bigbigat nga rod nga. Danak mo ko takaruba kap. Nya kay bagbagam. Tatanak lang nga datoy kap. Nagaroon na karte pangal dawin ni. Kasamsampit ko lang. Kay bagbagam lang ang chismosa. Haan kap. Dayat mo Awan, kan. awan mare. Chismosa na. Sayang ati mare ah. Nagsurvey kami kit. Ang kaming nga mga chismosa. Ang namin tinatan kap. Na imbagbagam ko mami nga nasapsapa. Ape gamin nga kuwangay. Di sayang gigis mil maninin. Sapay no pinerperdikti. Kuwa na tatay ni kap. Chismosa na kamalaga. Pinerperdikti. Biyag na aja patani. Karuba mi. Kimbam ko managos sa time mare. Ngamitin. Dimik ngamin bagbaga nga nasapakap nga para gayam kadagi jay chismosa dayta. Ngamitin. Awain mare, sayang ako. Madi akap. Sige mare. Na ay. Kau ulbon kain mare. Bagang namin dyan peso. Ngamitin chismosa nakit. Number 1 nakpaimit nga chismosa kay ngamitin sayang mi jismilin.